Karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa kahayag. Sulod sa hataas nga panahon, ang Santos nga Rosaryo adunay lamang tulo ka mga misteryo: ang kalipay, kasakit ug himaya. Apan kaniadtong Oktubre 2002, pinaagi sa iyang apostolic letter, si Saint Pope John Paul II miinagura sa Year of the Rosary nga milungtad gikan sa Oktubre 2002 hangtod sa Oktubre 2003. Niining maong sulat, gipaila usab sa Santo Papa ang lima ka mga bag-ong misteryo sa pagrosaryo nga ato na karong gitawag mga misteryo sa kahayag. Kining maong mga misteryo gitawag og misteryo sa kahayag tungod kay naghatag kini og lamdag bahin sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo. Siya usa ka kahayag og nagdala kahayag sa kalibutan. Nakasabot siya sa iyang misyon sa kalibutan ug matud pa niya, "Samtang ania ako sa kalibutan, ako ang kahayag sa kalibutan." Hinaot nga inubanan sa atong inahan, mapuno unta sa kahayag ang atong pamilya, ang atong panghuna-huna, ang atong mga desisyon sa kinabuhi. Lamdagan sa kanunay, inubanan sa grasya sa Ginoo. Amen. Adlaw-adlaw kang Maria, ang panday kantahon ta. Uban kang Arkanghel Gabriel, Ave mahimaya ka. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, O luwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma kang Jesus nga Dios ta. Ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, O luwasa sa kadautan sa sala. Maria, panuluyon ug matamis man ikaw. Ug kami tamdon gihapon, kaming mga anak mo. Inaan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, O luwasa sa kadautan sa sala. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanangkon siya lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Niadto siya sa mga nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos o Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, o sa pakabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Karon atong pamalandungan ang mga misteryo sa kahayag. Ang unang misteryo sa kahayag, ang pagbunyag kang Hesus sa suba sa Hordan. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kahayag, ang pagpaila ni Jesus sa kasal sa Kana, isip nga unang milagro. Ama namo nga naa sa langit, pagdayon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikatulong misteryo sa kahayag, ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikaupat nga misteryo sa kahayag, ang pagkausab sa panagway ni Jesus sa bukid sa Tabor. Ama namo nga naa sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabuot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Ang ikalimang misteryo sa kahayag, ang pagtukod ni Jesus sa Santos nga Eukaristiya kauban ang iyang mga apostoles. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan pag-ayo sa imong kaluoy ug panabang. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi ug kinatamis. Ikaw ang gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo, mga hininginlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo ug nagabakho dinhi niining walog nga luhaan. Dan among mag-alampo, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluy-on. Ug kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. Ay maaghop, ay maluluy-on, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa Mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, pamatia kami. Dios Amahan sa langit, Kaluy-i kami. Dios Anak manunubos sa kalibutan, Kaluy-i kami. Dios Espiritu Santo, Kaluy-i kami. Santa Trinidad, Dios nga usa, kaluy-i kami. Santa Maria, iampo mo kami. Santa nga Inahan sa Dios, Iampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga birhen, Iampo mo kami. Inahan ni Kristo, Iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Dios, Iampo mo kami. Inahan nga putli, Iampo mo kami. Inahan nga wala hilabti, Iampo mo kami. Inahan nga sa sala wala mabulin, Iampo mo kami. Inahan nga buutan, Iampo mo kami. Inahan nga takos daygon, Iampo mo kami. Inahan sa kanunayng panabang, Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, Iampo mo kami. Inahan sa manluluwas, Iampo mo kami. Birhen nga sa kaalam walay ingon, Iampo mo kami. Birhen nga gitahod namo, Iampo mo kami. Birhen kansang kadayganan giawit namo, Iampo mo kami. Birhen nga gamhanan, Iampo mo kami. Birhen nga maluluyon, Iampo mo kami. Birhen nga matuuhon, Iampo mo kami. Salamin sa katarungan, Iampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, Iampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay, Iampo mo kami. Kalis nga espirituhanon, Iampo mo kami. Kalis sa kadungganan, Iampo mo kami. Mabulukong kalis sa paghalad, Iampo mo kami. Rosa nga dili matukib, Iampo mo kami. Lantawan ni David, Iampo mo kami. Lantawan nga garing, Iampo mo kami. Balay nga bulawan, Iampo mo kami. Arka sa kasabutan, Iampo mo kami. Ganghaan sa langit, Iampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, Iampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton, Iampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala, Iampo mo kami. Maglilipay sa mga nagasubo, Iampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. Rayna sa mga angheles, Iampo mo kami. Rayna sa mga patriarka, Iampo mo kami. Rayna sa mga propeta, Iampo mo kami. Rayna sa mga apostoles, Iampo mo kami. Rayna sa mga martires, Iampo mo kami. Rayna sa mga kompisores, Iampo mo kami. Rayna sa mga birhen, Iampo mo kami. Rayna sa mga santos, Iampo mo kami. Rayna nga gipanamkon nga walay salang panulondon, Iampo mo kami. Rayna sa Santos Uyamot nga Rosario, Iampo mo kami. Rayna sa pamilya, Iampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pasayloa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Pamatiya kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluoy kami, Ginoo. Higampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Hesus Kristo. Amen. O Ginoong Dios, itugot kanamo imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pang-ama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo kang Maria panahon sa COVID-19. O Maria, kanunay kang nagmasiga diha sa imong panaw isip usa ka timaan sa kaluwasan ug paglaom. Among itanyag ngana kanimo kaayuhan sa mga masakiton, kinsa dinha sa tiilan sa krus nahiusa sa mga pag-antos ni Jesus ug nagpamadayunon sa iyang pagtuo. Tigpanalipod sa mga katawhan nga Romanhon, nahibalo ka sa among mga panginahanglan ug nasayod kami nga ikaw modagan aron nga sama didto sa Kana sa Galilea ang kasadya ug kasaulugan mahibalik unta human niining pagsulay. Tabangi kami, Inahan sa Dios nung gugma, nga magmatinumanon kami sa kabubuton sa Amahan ug sa pagbuhat sa mga gitudlo ni Jesus kanamo. Kay iyang giantos ang atong mga pag-antos ug gibati ang atong mga pagbati aron sa pagdala kanato pinaagi sa krus ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Amen. Nagadagom kami sa imong panalipod, O balaan nga Inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangalyupo dinhi sa among panginahanglan. Hinunoa, luwasa kami sa kanunay, gikan sa tanan nga kakuyaw. O mahimayaon ug bulahang Birhen, kaluy-i kami. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami ngadto sa Manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Paminawa kining among mga pag-ampo nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mapagtuo, panlibas ug pagpangaliupo, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami ngadto sa Manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Kung nagkabugnaw kining among gugma kanimo, ug nahanaw na ang among kanhikayanon, kun ugali kami daw walay kalaydong sama nimo, dunggana kami ug pasayloon mo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami ngadto sa.